Kung wala pa ka kadto sa Bukidnon, basin mao na ni ang sign nga kinahanglan na jud nimo mulaag didto. Hello guys, welcome back sa akong vlog. Karon ipakita na ko ninyo ang among Bukidnon adventure kauban ang Mabulay family ug Ligaspi family. Kay sayo pa kayo sa buntag, kinahanglan jud mi mga pampapukaw. Diri pa lang daan, lingaw na kayo ang vibes, katawa, istorya, excitement para sa among padulong nga adventure. Human ana, diretso na dayon mi padulong sa Bukidnon. Og una namo giadtuan ang Impasugong Tourism Center. Isa sa unang highlight sa among laag sa Bukidnon ang pag-abot namo sa Impasugong Tourism Center. Pag-abot namo didto, murag nawala na dayon ang kakapoy sa biyahe. Kay ang hangin presko kaayo, ang palibot hilom og relaxing. Lahi ra gyud kaayo sa city vibes. Perfect kayo ni nga lugar kung gusto ka mo anuin ug maglikay sa stress sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mao ni ikaduha na mo nga giatuan mga idol, ang Lovers Lane sa Impasugong. Isa sa among giatuan ang Lovers Lane. Pag-abot na mo dito, grabe ka peaceful sa lugar. Ang dalan nga napalibutan og mga kahoy, ang hangin nga bugnaw, mura maka-relax jud dayon ang imong pamati. Dili lang ni para sa mag-uyab, kundi para sa tanan nga gusto mo pahulay ug maka-feel og kalinaw. Perfect kayo diri pang picture, pang istorya ug pang banding uban ang imong mga kauban. Ang sunod na mga giadtuan mga idol mao ang communal runs. Pag-abot na mo didto mga idol, nakaingon jud mi nga murag naami sa laing nasod kay tungod sa iyang view sa palibot. Kay kini nga lugar gitawag og look alike sa New Zealand. Grabe bay. Lapad kayo ang green nga kapatagan, bugnaw ang hangin og ang view murag pinting sa kanindot. Inani ka kanindot diri mga idol. Communal ranch no diri sa may Impasugong Bukidnon. So makita ninyo sa akong likod daghan kay tao diri no. Mga bisita diri nga naganhi. Di ba? Isa pud may mga bisita diri sa Impasugong. Kabalo mo mga idol, diri mi naglakaw-lakaw, nagpicture-picture gid mi diha kay among gisulit ang adlaw. Kay sa isa ka tuig or dili ka tuig, pila ka tuig kay isa ra gid mi makanhi. Ug nag-enjoy sa moment uban sa pamilya nga Mabulay og Ligaspi. Walay stress, puro kalipay gyud mga idol. Ug diri na mo na realize mga idol nga dili na gid kinahanglan nga moadto taglayo nga nasod para maka-experience og ani ang view kay naara diri sa Bukidnon. Pagkahuman sa tulo ka place nga among giadtuan mga idol, ni proceed na pud mi sa among accommodation kay lagi magpahulay sa ta kay tungod sa kainit and then kakapoy ginagmay. Shout out dai ko ni Sir nga gikan sa New Zealand and then sa iyang missus og ni Sir Tony Ligaspi nga isa sa nag-sponsor sa among biyahe. Salamat kayo Sir Ton. Mao ni ang accommodation namo mga idol, grabe ka patsada ug bugnaw kayo. Dayon mibiyahe dayon mi padulong mi sa Kaamulan Capitol Grounds mga idol kay mag-dinner mi. So daghan kayo tao mga idol kay naa sila gi-celebrate nga Kaamulan Festival sa usa ka dako nga selebrasyon nga ginabuhat sulod sa usa ka bulan. Grabe ka lively ang lugar, daghan og suga. Pagkaon og mga tawo nga nag-enjoy, makapil jud ka sa kasadya o kultura sa Bukidnon mga idol. Daghan kayong salamat sa panyapon, dili lang busog ang tiyan kundi apil na pod ang kasing-kasing sa kalipay. Sa matag laag dili importante kung asa ka padulong kundi kinsa imong kauban. Daghan kayong salamat sa Mabulay family, Ligaspi family ug sa tanan nga nag-uban sa amo. Sa matag laag mga idol, dili importante kung asa ka padulong mga idol kundi kinsay mong kauban. Daghan kayong salamat sa Mabulay family, Ligaspi family ug sa tanan nga nag-uban sa amo. Salamat sa inyong pagtan-aw, mga idol, like og share lang ang akong pangayoon sa inyo and subscribe sa akong YouTube channel. Don't forget to follow Pitik ni Matet. Daghan kayong salamat. God bless us all. Bye-bye. See you next episode ani nga vlog mga idol.